Mga igsuon mayong adlaw kanatong tanan. Karon adlaw na usab nga Sabado, pitsa 8 sa bulan sa Abril sa tuig 2023. Ug karong adlaw usab mga igsuon adlaw Sabado Santo na. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang ebanghelyo kinutlo gikan sa basahon sumala ni San Mateo, kapitulo 28 bersikulo 1 ngadto sa 10. Unya milabay ang adlaw nga igpapahulay. Sa pagkadlawon sa adlawng Domingo, si Maria Magdalena ug laing Maria nangadto aron pagtan-aw sa lubnganan. Unya sa kalit dihay kusog nga linog ug usa ka anghel sa Ginoo ang mikunsad gikan sa langit. Giligid niya ang bato ug milingkod siya niini. Sama sa kilat ang iyang panagway ug puti kaayo ang iyang bisti. Nangurog ang mga gwardya tungod sa hilabihang kahadlok kaniya ug nakuyapan sila. Unya ang anghel miingon sa mga babae, "Ayaw kamo kahadlok, nasayod ako nga nangita kamo kang Jesus nga gilansang sa krus. Wala na siya dinhi, nabanhaw siya sumala gayud sa iyang gingon. Dali kamo og tan-awa ang dapit nga gilubngan kaniya." Unya adto dayon og sultihi ang iyang mga tinun-an nga nabanhaw siya og naguna kanila karon ngadto sa Galilea. Dito'y kahibalag nila siya. "Inumdumi ang akong gingon kaninyo." Busa midali sila pagbiya sa lubnganan nga may kahadlok uban ang dakong kalipay. Nanagan sila aron pagbalita sa iyang mga tinun-an. Unya sa kalit misugat si Jesus kanila og mingon, "Ang kalinaw magauban kaninyo." Miduol sila kaniya og mihikap sa iyang mga tiil og misimba kaniya. Si Jesus mingon kanila, "Ayaw kamo kahadlok. Adto ang akong kaigsuonan ug paadtua sila sa Galilea. Dito makita nila ako." Mga igsuon, ang ebanghelyo sa Ginoo. Dahigon ikaw, O Kristo.